Ilulang-iling ako. Ma, where is your sister? Asa man yung igsoon? Uy, sama na. Please! Nagko na ako mga ningning. Ningning! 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 Aman ka to, dili? Dili ka tol? Aman ka tol? Ningning! Ang dali, masas ka. Nina ko na nagkatin sa... Isang to. Bawas. Ningning! Isang to, bawas mo. Bawas mo kayo. Walang pagkaon. Niya lang kay. Niya lang pit. Sayo pa kayo, mahon na mong itan mo mahon. Uy, gino. Pagkaon. Man, pamahaw? Pamahaw? Ding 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 ding. Uling puya diri mga bayo. Ka puya diri. Mo sa living room dali siya. Sige, sige gid nako. Sige gid ito. Nawa, nawa. Nawa. Mali kumpan. Hello, Miming. Ngayon ni pagkaon sing ani. Naging sila ko message kumahaw. Iki mo. Diwan ka? Diwan sa ko. Oh. Semana? Betul siya? Lugol naman ka. Tulog sa? Tulog sa? Oh, tanawa, pipi mo na ko. Oh, sige. Palamin na, palamin. Sige, sige, video. Dali, dali. Dali, suksok ako. Sige, bot. Yan, ma. Terus yung ako lang mo. Lo, yung sundo, yung si Pinalasaw, pinalasaw. Napiyawan mga anak diri, oh. Pagod ako sa mga lagang gawas, kaya doon yung nag-impyo sa tinan niya. Suksok mo ko. Oh. Sabi, ang sana. Oh, hindi mahilo kanila. Hello. May makatulihan min. May magaw ng lalungkan. Say hi. Assalamualaikum. Say hi. Assalamualaikum. Ini. Kinsa man lang nasi mo tibangan. Ini. Sa may problema nimo. Sa may ginauna, mo ba ni pamahaw? Ano problema ni pamahaw? Diyan ba? Dili man to. Mangurat man ka. Ini. Dagko na kayo sila. Sa una ka magingking pa, hindi pa kayo. Pero dagko ng kabaw sila, oh. Say hi. Say hi. Hindi. Ngayon, kasi mo nawang. Oh. Oh, saan na? Pabitay na istig lagi. Ako mo. May problema na to, pre. May problema na to. Dagko may problema. Ubus na lang sa mo. Oh. May problema ba? May problema. Kasi awa. Oh. Ming. Oh, terus dia. Hah? Iwan ka? Saan ang pamanin dia? Cute eh. Ay, ka-cute sa akong langlang. Nalagang kuya, oh. Pasok-sok na po sa akong tiil. Hindi suksok tidak sulit dito. Hindi suksok sa tiil. Suksok kayo sa lagang tawo. Sige, suksok sa tiil. Pagiting na po ka. Bye-bye. Bye-bye.